Hello! Maayong buntag ug mga people, mga Miss Human Being. Di ana po ta karon. Dapat ay customer na si ma'am. First timer po ni siya. Mahadlok siya magpariban sa iyang buhok tungod sa naagian. Niya mo cut sa tagamay ha. Sa wala pa dai diha nakasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe Miss Human Being. Yang mo padayon ta sa ato ang trabaho na magsigig riban og human being no. Kani si ma'am ha, nakakita rin ni sa ato ang video diri mo sa YouTube. Dili pa kay ta diri kuan bitaw ilado gamay pa kay nakakita nato, pero di ani sa blue up nato daghan na kay nakakita kay sag-asa man ta naabot tibuok naman ta world niya muna maintriga jud ka nga motan-aw sa ato ang mga video ug naunsa na mga buhok sa mga tao kay kani ingani manggod pareha ni ma'am first timer wa pa nakasuway mahadlok magpariban kay tungod sa naagian kay way tawo wa nakaagi bisag ako sa una akong likod dire katong gi-relax na upaw gani kani pa sila muna nga mutagam ka pero tungod sa atong mga video tungod sa atong mga Schwarzkopf nga glatt rebanding o Sibondastic rebanding nga made in Germany ang customer ug makakita ka diha or ikaw nga nagtan-aw makakita ka maibog jud ka di ba unya mo padayon sa tas atong trabaho color nga ato ang power kaayo nindot kay sa buhok ang buhok ni ma'am no kay itong ito makita man aninyo ato siyang gibutangan sa atong L44 nga corrector ato siyang i-mix diri gamitan duha ra ka kulor atong gamiton kay kaning buhok ni ma'am itom ito manggod ni munang ato siyang paggamitag corrector ang gusto sa customer dili kay hayag ang buhok munang gamitan nato siya og developer nga igora 9 ug 12% ato na siya i-mix kay og 12% pod depende sa buhok gagmay kay siya grano sa buhok kay dagko pa na sa strand sa buhok atong gamiton 12% nya di man siya dagko grano nagamitan na nato siya 9 o 12 aron mag-i-mix na nato aron magwapa yang buhok apply ta sa ato ang Igora Royal nga color kaning buhok ni ma'am refine na nimo makit-an nyo ganina karon tan-awan na iyang buhok hing color na pero ang gusto sa customer kanang dili po kay hayag ihang buhok unang idepende nato sa ato ang gigamit na mga developer mo itong gisagol nato ang 9% ug ang 12% kay ug 12 lang nato na ang iyang buhok gagmay grano so hayag kaayo ang buhok mo nang dili kay po nato hayagon kay mabaguhan sa ng customer labi nang dili bitaw wa pa siya maanan sa mga color mo nang ang color ato di pasibo ug unsay gusto sa customer nang ang customer gyud atong agdon aron magwapa na sila kay ang buhok manggod na diha nakasalalay ang color nakasalalay sa hairstylist o giunsa niya na pagtrabaho kani may atong glatt rebanding Schwarzkopf made in Germany ato ning ipakita ninyo ha ug unsaon yun nato ipagpindot ni atong mga gipanggamit nga mga product nga Schwarzkopf usahay di lagi mo andar ni akong timer oy ato yung paandaron ng timer kay di gyud pwede ang number 2 ni atong gigamit ha tan-awan ni number 2 nganong number 2 okay unta lagi number 1 nato wa kulori ang buhok ni ma'am gikoloran man siya nya refine kay buhok muna nga itong gamitan og pinaka mild nga rebanding nga glatt kaya aron di gyud madaot ang buhok kay kana man kung magriban no mga daot lagi ko no nagipindi no para ani buhok ni ma'am namo gyud sa likod kabalo gyud ang customer ug mo gyud atong gigamit wala na gyud daya-daya kay ug mutago man gud ta meaning ana nimo i-blind nimo imong customer mo nang ipakita gyud nato ang ato ang produkto nga gigamit pang riban iyang buhok hintulid na dayon number 2 gatong libutang no pero dali ara hintulid sa buhok ni ma'am oy refine magud kaayo muna nga ug magriban lagi gyud bantayan gyud ning rebanding dili gyud biyaan ang customer pareha ani niya ako sudlayon ha tan-awa gani mo ni timailhan o mas straight ang buhok kay humok na kaayo siya sudlayon kay palabanan po na nimo mopadulong pud siya mo brittle muna nga nauna mo na mong rebanding kana maklaro nimo sudlayon na palibaw-an na nimo nya never gyud na mga bugto wa gyud bugto ana niya kay kani mga medisina nga Schwarzkopf dili siya para pabugto para pagwapas sa buhok ni sudlay nimo ana humok na ng buhok muna timailhan nga ang buhok gyud wa na gyud siya mo di na mo static kana way static humok na nga inigplansa nato paspasan dili dugayon kay murag og dugayon gud nimo ang buhok ang kuan na niya tendency inig kaligo niya mugahi kay mura may sa kanon pa na overcook nalabanan sa kainit mo nang ayaw jud palaban ning plansa kanang igo-igo ra gyud kay
pino kay buhok, unsaon na lang na nimo. Muli ta ng ubang magriban, ita yung panghilabot. Ubang rebanding, gahi kay ang buhok, sobrahan sa plansa. Mo na nga ang plansa nimo si create kana. Dalion ra na nimo. Pila kinabuhi isa buhok, gibutangan na nimo nagmedisina, dugay pa jud kay ganahuman og plansa. Buhok ana niya, pero tinanggahia. Maluoy po kasi yung customer mo nang ako magtrabaho. Tarungo na nako oy. Ako nang samtang ga plansa ka, ga-analyze ka sa buhok kung unsaon nimo pagpahamis sa buhok, kung unsaon nimo nga dili gid siya madaot kay madaot ko ng buhok sa plansa di na maulian bisan pag unsaon nimo nag-treatment wala na treatment makapaayo sa buhok ug nasunog imong buhok tungod sa plansang nasubrahan sa kainit. Muna drama diha sa magtrabaho og rebanding. Muna og magriban, careful lang para ang customer dili pud masuko nato. Ani ato ang neutralizer nga si Glap niya ato ang color. Gi-apply na to sa buhok ni ma'am. Tanawa na iyang buhok na straight na, di na para kaganiha nga. Ga-apply ta sa color, kuan pa to, ga-wave-wave. Pero karon gwapa na iyang buhok. Kay, ikaw kuno, di ka ganahan o gwapahon na ilang buhok. Gwapahon yun ang mga customer, kay di na gwapahon, di na mamalik. Parihaan niya, first timer. Mubalik yun si ma'am. So, depende ra po nila, ganahan sila. Di po ta kapamugo sa customer, o di na yun, mamalik. Ang uban, di na kuno mamalik. Nga man na ito kuno mahal. Na marisi po nila. Kinahanglan yung kamubalik, ay pagwapa, magita perminti. Riban o gikoloran, tanawa ng buhok ni ma'am. Ang yang buhok fine ra, wave ra gamay. Karon tungod lagi sa mga intriga pa more, sige tanaw-tanaw sa akong video diha sa Blue Up. Tua, di ka kaagwanta, mudong jud ka diri magpariban. Kung naara lagi pug ka sa Bohol province kay tua ka sa layo aw gastuhan jud na nimo. Kay kani si ma'am dili ni taga Tagbilaran, medyo layo-layo pud ilaha, probinsya ra ilaha, pero migdong jud siya dinhi kay tungod sa mga intrigas sa ato mga video. Perti yung pagkagwapaha. Ikaw din nga nagtan-aw, dili ka maibog ing-ani kagwapaha imong buhok, di ba? Maibog jud tag buhok. Bisag ako gani di man jud ko lamig buhok o pero si ma'am lami kay buhok wa na koy mahins di ba gwapa gyud ang buhok kay tungod sa atong product nga Schwarzkopf si Igura pod nga Schwarzkopf color nga Essence pwede na pagkagwapaha wala na to gipakita ang Bonacure treatment kay katong Bonacure usay jud siya nakapagwapa sa buhok muna kung ikaw din ha gusto kag magwapa pangita og Schwarzkopf nga salon kay para maingani ang resulta nya mukat sa wala pa dito nakasubscribe sa ato YouTube channel ha ayaw kalimot sa sunod atong kita-kita i-subscribe ta din ha para magwapa pug ka Miss Human Being bye bye.